Ato tagag pagtagad ron mahigala pros dili pa niya ilalaki nga gisugo kuno siya sa Ginoo. Ha? Mao mga kaigalaan nga unsa ni? Kini ni ang naa sa mission gisugo sa Ginoo nga mosuyop. Uy, Correct ka dyan. gisugo sa Ginoo nga mosuyop aron mahuman ang iyang mission. Sa nginlan pa mahigala ang Ginoo ining kalakihan. Mura man ni makaigalag si PNP Chief kanhi nga si Marvel. Ingos Marvel kanang pagsuyop okay ra man na kay basin bag ni trabaho niya aron ba nga kuan ba? Ay na may uban nga nagtrabaho kuno mo kanang mo extend kuno ang oras sa panarbaho. Kanang klasiha may glas katarungan sus kung mo'y magdaghan jutay ra. Ini maong lalaki mahigala gisugo sa Ginoo, gipasanginlan pa niyang Ginoo taon. Gapil-apil pang Ginoo. Ha? Nga mosuyop siya aron mahuman ang iyang misyon. Paling kapuya gyud siguro ng iyang misyon, unya tingali di mahuman og tibok adlaw, kinahanglan mo extend siguro siya oras. Unsa man nga misyon di ay, ha? Paminawon tang report usabi ni Idol Tweety sa nga pikas ng linya. Yes, Idol Tweety. DYHP RMN Report. Attorney Rufil, kung ato ang naandan kay gisugo sa yawa mo ng musuyo, karon Attorney Rufil lahi na po ni pinalahi ni siya Attorney Rufil itungod matod paani nga Attorney Rufil sugo daw sa iyaha sa ilahang Ginoo aron mahuman ang ilahang misyon na maunang i-appeal siya kanina nalabigit siya ang sa hanggang unang nasa Okay, mura jaot ato signal. Atong signal to, it's murag dunay kakulian gamay. Sige ko no. Ikaw na tong signal. Okay? Okay, gawas lang sa siguro. Pagkita na siguro laing signal, Idol Tweety, murag di mada sa imong kwan yun. Okay, murag dili mada mga higala, no? Ato sang kuanon kadali. Kinsa kan iyang Ginoo mga kaigalaan nga mao may nagsugo niyang musuyo. Ato lang ni may higalang balikan ng report ni Idol Tweety mga kaigalaan. Kini nga portion sa mga higala tod kanato sa sugarol, daghan karon ang dunay gipamati, dunay mga balatian sama ining insomnia, constipation, high blood ug inguman diabetes. Kung ikaw na ani dunay herbal food supplement nga para nimo kana ang sugarol. Ang sugarol food supplement dunay kini A, B, C, D formula. A para sa ampalaya, B para sa banaba, C para sa kamuti ug D para sa duhat. Dingikan gyud sa ilang mga dahon ang gigamit isip herbal medicine. O mahinungdan nga kini mga higala epektibo nga makatabang sa mga naglisod pagkatulog sama ining insomnia, constipation o makapugong pagsaka sa blood sugar level nga mo hinungdan aning diabetes. Mong sama kanato matag adlaw naghimo og nag-inom sa sugarol. Straight to the point. Alas 8:36 na balikan ta sa Idol Twitter sa pikas nga linya mga kaigalaan. Tanawon ta mahigalag ni kuno bang signal ani, ha? O baka ni matandog mga kaigalaan kay doon na may sagos pagtuo ng iyang report. Kinsa man ka ng Ginoo. Okay, kabalikan mahigala sa pikas nga linya, no? Diya sa pikas mga kaigalaan. Lahi siguro ni nga kuan, kana na ang lahi siguro ni nga Lord, basig katong drug lord may nagsugo. Lord mangyapon, Lord mangyapon pro drug lord. Check si Idol Tweety sa dugang nga report. Yes, Idol Tweety. DYHP
RMN Report. Yes, Attorney Rufil, balik ta diri sa Mabolo Police Station kung diin Attorney Rufil sa kung diingon ganina nga atong naandahan na kay gisugo sa kaning yawa Attorney Rufil para musuyok karon ang ilaha man Ginoo ang nagsugo sa iya Attorney Rufil para musuyop o ginadiling drogas kay tungod pud Attorney Rufil aron mahuman ang iyang misyon sa kinabuhi kay napasahan man gud daw ni siya Attorney Rufil sa iyahang lolo sa kining ilahang kaning gahuma nga nadawat pud niya Attorney Rufil nga siya ang gadasan kumbaga Attorney Rufil mo nang iyahan ning gidawat pud Attorney Rufil nga aron mahuman pud ni kung unsay sugo sa iya ug unsay hunghong sa iya kung buhaton una gyud natong nasayran kabahin na ning mong insidente Attorney Rufil nang hulga ni matud pa ang kining mong suspect sa iyang live-in partner lakit na iyahang duha ka mga anak Attorney Rufil nga iyahang patyon apan matud pa pud sa to nasayran gikan mismo pud aning mong suspect nga sinugo ra pud daw siya Uy. sa Ginoo Attorney Rufil na iyahan ning istorya sa iyahang live-in partner. Karon Attorney Rufil ganahan man gyud kayo pud ni siya makahinabi sa imuha mo nang atong pangutan-on ni. Unsa amo ang itawag nimo sir? Ha? Sulon. Sir Sulon. Live na gyud ta sa DYHP RMN Cebu sa FM 93.9 ug kauban na gyud nato si Attorney Rufil Fernandez Banyok ang atong station manager sa DYHP. Sir, unsa man to ka tinuod sir nga nang muan ka sir ka nang hulga ka sa imuhang asawa o sa imuhang duha ka anak nga imuha pag yung apilon ang imuhang igagaw tinuod to sir? Kaya sa kuwara, tanahon, ara na namo. Hindi na mo sir. Sa spiritual, nga nag-imahin na akong lolo, si Ablito Solon o si Pablo Solon. Ako nasa sana karon na sila ay nagununa sa earth. Nga naharap sila sa imahin, nga buwan. Inyo bisik na Ginoo? Sila ay, kana siya ay, kuwan, kadua. Primero niya akong papa ay kadua, ako ay katulo. San? Ang gadasan. Muna ako may nakahumantanan. Ang ilang una, nga sila tao, diaran nila nahuman sa imahin, scooter ba sila sa buwan. Kita, nagluna ta karon nga nasa spiritual, nata sa earth, sa nata sa yuta. Ang atong una, wala mo to sa una na to. Namin sa imahin na, sa una-una. Di ba? Ginauna. Diara sila kutog. Ano imong misyon diri sa kalibutan sir? Di pa hibaw tanan, nga hospitary ang gahom nila, nga imahin, kaning ginusulon nga ng Santo Niño ba. So ako kwentahon nimo. Ako lamat na ko sa gahom sa imahin sa kalibutan, kalibutan ha. Langit ug yuta ha. Kita tanan Pilipino, lamat na ta nila. Nga ang ilang una nga mga Ginoo sila nga naa na ko tanan hospitaran nato sila. Hospital sila ba. Ako kay ini ang pagpanghulga sa imong pamilya lakit na ang imuhang paggamit og kinilad Kanya sa siya. drogas? Dili kana siya sa pagsugod lang na siya kanang inasa inyong iba sa inyong nga balita sa pag wa pa ko nahuman ba pila na katuig ang labay pero pito but pila tugos pa Ito tugos sa katuig gipasahan kay mong lolo. okay na yun ako pero mutingog ko na ako mag-anak mo sa tinaw lang ako wadyo ko bridges na ko pero di ko ba basta kay tungkol din sa so pagsumpa ko ba sa spiritual ba kayo kay patiyan ba sa tinuod ba kay buka masuya ng mga nanaon nga nasa ko nasa ana mo dagto sa maminaw kay bawo na sila ron naminaw na sila nato Kita ang kanini. ang mga nagnaso kay nganong wa ko yung respetary nga kita Pilipinos more din na sila na akong lulo kahupan nagkutoga sila silang nuna na sa earth sa yuta Pero wala nakabuhi magkagustorya sir nga imuhang patyon nga imuhang asawa, imuhang duha ka anak o kani imuhang igagaw. Taywar inong Taywar ba Taywar sa nuna Kita migatugo nimo ani. Mo na ang Ginoo. sila na kaya Taywar na to sila Taywar sa kunila ana ba rin Kita migasaywar ninyo ang Ginoo. Balik ihunghungan ka. Nga mauni ang buhata, dapat imong patyon imong asawa, imong anak, ingana di ay? Anak, karon sa China tawa kung may mga citizen ba say nasa di hospital silang gobyerno di ba tapil ana ba para ang nindot ang atong pagkatao ba hospital taga usa ba ana ba para ang mga tao nga may ginyo na
asawa. Ito Rajid, ito Rausan. Why kabit? Wala limpyo ang tao ba? Wala itali nila. Ya anong nakaingon man ka sir nga gisugo po ka sa Ginoo sir nga kanang musuyop. Ato na. Unsa may istorya nimo kaning mag-reflect ka? Sorry, gandang ko. Apa gani abot na ko na dia tanan. Unsa man wa pa ko niabot na nag-interview nimo? Kedua. Dugog kang kuti mo na. Ano dia sa gano? Tingog ra ako. Tadi rin ko. Ngana ko si yung kamera. Kanya interview. Na sa gano. So kanimo pagstorya karon gisugo pug ka nga mao ni mga pulo nga mogawa sa imuha. Hindi ko kunin na human ako. Turo tingin ka. Awan, dana ko sa mata. Tingin na ko yung spiritual ni mo. Karon niya. Tanan ni talgi. Sabi mo Nakay dugang pangutana Attorney Rufil? Okay, Sulon. May buntag lon. Ganiti kay para madunggan nimo sa attorney. Attorney Rufil Banyok ni sa DYHP o IFM. Oh. Kumusta naman kalon? Okay na. Okay na Okay kadiha? na ta. Oh, Okay na. okay. Wala ta angay kablakan. Kumpleto na. Talig lang mo sa inyong una. Santo Niño Rajid, pwede kayo ay misa. Kung hospital ang pare. Oh. Naibawa na sila yung mga pare. Santo Papa, hospital ang ngayon. Kita na ng pare dito sa Pilipinas. Ang Santo Papa, na-hospital na. Sila rin ipaabot. Kung hospital sila na ito, kita Pilipino. Maura na. Okay. Slon, kinini ang naman kay asawa og mga anak, no? Oo. Pila ka buk anak nimo? Diwa. Duha. Unya kinini ang nibisita na imong asawa nimo diha og imong anak? Wala pa. Wala pa sa nakapamahangon na ka? Okay, rag di mamahawi. Wala kay kaon-kaon diha. Pwede na sad. Oh, Anram ko ni. Kung pila ka kadlaw ko, pila ka kabuan ko ito. wa kay tog. Wag ito rong tog. Nya wa po kay kaon. Ha? Mukaon ko eh. Oh. Mukaon ko pero pila ka kabuan ka, wag ito rong tog. Tinood na. Oh. Dugay na ka mo gamit og drugs kay gisugo magaka sa imong Ginoo. Lugay na, ulitaw pa ko. Kaya ako lulo, nilap ako. Namay niya na. Di, personal din ako. Edad ako. 23 tinga ito. O 23, niya nasa kong no. Oh. Yan ay apo. Testingin ang suyop kay indot ang una. Bugnaw ko no. Ang salita manalo. Bugnaw na. Yan ako lulo. Personal din. Susugo sa imong lolo nga maoy Ginoo nga pasuyupon ka kay bugnaw lakas tama gyud. Pao niya na natabo. Wala, tingog man sad. Lakas tama. Oh. Kamao ka ng kanta lakas tama? Oh. Be, kantahan ko be. Lakas tama ako'y nawa we. Sige be. Ako'y nawawala. Sige. Tiwasan ko ng kanta. Sige ko nun be. Be. Yeah. Lakas tama ako'y nawawala. Tiwasa. Ay, gilitulon. Abot ka na kaban. Urot. May gilitulon. Hospitali. Nako diya. Tatanan may utang na sa yuta. Repeat. Kisa maingan sa imong Ginoo di ay Lon. Hello, Lon. Salamat. Ibahin. Oh, next to me. So, yung bagyo ka. Ako, ibahin ko ni Pablo Solon. Naadiya. Karon kung bright ka, ako kang ginula. Karon kung pinsa lang naasay mo na, ako wala isang balik-balik. Karon, ako yun na. Bright ka, ako lang kang inon na, ako yun na. Unya, Lon, nadakpan man ka sa drugs. Imo lang ko. Ano? Lon. Salamat na. Ang unsa kining nadakpan man kag drugs, mapriso man kani, ang imong mission din ha, imo lang po ng isang nyaw ng may balita sa sud sa prisuhan. Oh, pinang kani sila ako ito karon sa pagkakaron mo tagawas ko diri mangutana jud ko ni anak ko dili sa karon hospital ko kay lisod gay kusog puruta kusog pero tadi sila may bawo ni kay personal lang ko istorya mi na ko nila. Oh. Ako rin pa bawo nila. Itari sa ninyo. Sir, itari sa ninyo. Nakay orasyon, Lon?
Sugal to mo. Buta ka po, kirit. Sorry. Ana, yan na diri. Gan. Oh. Naa kay orasyon lon? Wala. Wala kay orasyon? Unsa man yung pag-ampo sa imong Ginoo kuno be? Taka economic sample. Lon. No. Next Saturday. Muna. Ah. Sige, serbisyuhin lang ng imong kon. Sandakpan man ka diya sa drugs. Oh, okay. Ha? Serbisyuhin lang ng imong kon des prisuhan kay sandakpan man ka. Oh, yun eh. Ako yung makitabo din. Wa ka mo reklamo sa imong Ginoo, imong lolo nga paingon nga suyop diha akong sugo kay lakas tama na. Wa ka mo reklamo lob, dakpan taning kalakihan lo. Kani ko sa tinood lang gani. Happy na ni sa tungko ni mission. Ah. Kani na ako diri karon. Sige. Sige, wasakay mo na yung mission. Oh. Sige, pagsangyaw ko na sa kadason, ha? Okay, salamat. Okay, sige tweets kay delikado taning kalakihan. Sa niya si Solo na ito ni Rufil na ako nakulbaan na po draba ko dari ato ni Rufil. Ay di man din sa pwede mo tutok sa mata at si Rufil. Nga din sa wala pa gyud ta ni sulod gyud on air ato ni Rufil. Giampuan na kani ato ni Rufil. Ampo siya. Iyan na. Oh, reflect siya din niya ni Rufil. Nagsige siya og sangyaw sa imuhang pangalan. Kuyawa, ha? Gisangyaw niya. Oo. Kay kuan daw ato ni Rufil, makabaw na daw ka sa tinuod. Pati ako ang tinuod ato ni Rufil, wa na ko kabaw kung unsa. Lakas ang mga tama ko na naa ko diri ato ni Rufil, tanawa ato ni Rufil ha. Ay, muhang mga kuan din mong mga fans din ato ni Rufil. Sila po, wa na po sila kabalo ato ni Rufil. Unsay lang sabton kay sila man po kay ampuan man po sila kay di man daw dapat mo talikod gyud sa katong ni Sir Solon ato ni Rufil kay para maka-reflect siya tarong. O mo man ni si Sir Solon ron ato ni Rufil nag-reflect na po siya sa ihang kaugalingon. Atubangan sa CR. Sangyaw na po siya ato ni Rufil. Atong makita no. Asa may yaw-yaw Pero niya? karon ato ni Rufil, niga jud kay ni siya ato ni Rufil naglibog ko nakulbaan ba ko nga ingon siya nga kay ning tuktok mo ka sa akong mata. Nagdidto na din natin ni Rufil, nang himbawat na din natin mga balahibo. Sige. Kasi ato ni Rufil, ang ato nagkuha diri sa Mabolo Police Station. Hopefully ato ni Rufil, maka-reflect po yun siya sa ihang nabuhat po sa ihang pamilya. Ilabi na ato ni Rufil, nga iharaban ng kanang hulga, nga ihang patyon, dayon ang kini ihang asawa yung taon na kay kanang murag nahadlok na pud sa iyaha pud ato ni Rufil balakit na pud ang iyang mga anak. Ang anggi sa di mahadlok anang kalakiha. Kuya na nga misyon. Maskin gani ang mga naa diri nahadlok pud ato ni Rufil naglibog pud sila gun silang bation. Pero mo na sabto na lang pud nila ato ni Rufil kay mauma pud gyud ang iyahang gituuhan pud ato ni Rufil. Wa mabalaka ba mga pineriso na no? Wala may armas na, wala may kutsilyo. Kay basing mabalaka ba pineriso ba? Na siya gistorya ato ni Rufil. Imong anak, among atoon. Sa imong una-una ni adtong ni imong anak. Padapling yung mga Nadi pineriso. magid ni musakay man ni kinahanglan man. Kinsay mayor-mayor diha, ayaw pagsilbi, kaya di ay ginoo ni Sod, labaw pas mayor. Tulo na tayo ni Rufil nga maskin pa huna-hunaon ra namo nga mo tumisi ang anak maabot ra gid mi didto. So di na ta kinahanglan og patrol ani nindot pud day ni siya ato ni Rufil maka-save man day ta gasolina ani niya. Kay huna-huna ra man. Sige. Amrang ilang mayor siguro. Mo na pang nakuha diri mismo gyud sa Mabolo Police Station kini nga usa ka reklamo sa asawa ato ni Rufil nga nang hulga sa ilaha nga patyon sila sa iyahang kapuyo ato ni Rufil.
Kini ang Idol 3 Saya pa 93.9 og DYHP RMS Butatak RMS. Number 1 sa balita. Number 1 sa komentaryo. Number 1 sa drama. At number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu. The official overall number 1. Number 1. Okay, salamat Idol Tweety sa mong report. Wala lang totoo pala may gala kay murag sobran sa gitong iya. Manggid ang anga mga kaigalan gisugo manggid siya sa Ginoo, nga aron matuman iyang mission mo suyop siya. Iyang lulo may Ginoo. Gisugo siya nga suyop kay lakas tama na. Ato patuntiwa sa interview delikadong malibog og apil ang ato mga namina.